Hey, what's up? Nagpaabot ko sa akong amigo kay nagdunggo sila karon. Tagaan daw ko niya isda dako kayo. So paabot-abot na lang eh. Tawagan na nako siya. Patulat lang. Ay, yellowfin tuna. Gaya niya. Di mo gud sila kagawas sa pantalan kay mga Pilipino mo pud mga Bisaya pud taga Ginsan, Iloilo. Then di sila kagawas kay wala sila visa. So sa pantalan ra gid sila tuyok sa may gate. So wala sila ipapalit. Kung na sila ipapalit, ningon sila bay, paliti ko ani, paliti ko pan, balot, na mo na mga gusto, mga hilaw nga saging. Nya pilar may kantidad ng mga hilaw nga saging, pan, mga gamit ko nila, mga personal nga gamit nila. Then nga tagaan kag isda. Dako kayo. Last time bitagaan ko og mga siguro mga 30 kilos isa ka buok at duha ka buok tag 30 kilos. Karon ingon siya tagaan ako niya dako kayo mga 40 to 50 kilos nga isda. Ay tro mo no ng Jasmine, Prince Jasmine ba? Can I see my eyes? Tawagan ako sa tawagan. So guys, na ako diri sa may pantalan. Mao ni ilang mga barko. So nara sila dira sa sulod, di sila kagawas. Dai kayo. So kung sila ipapalit, bay palit ko gilim nun, bay palit ko syoktong. Palit sila din, palitan ako din. Tagaan kanila isda, good kay nga isda, first class. So pabot-abot lang. Sama niyo eh. Kung ano yung ipapalit? Pan. Ito. Pan. Oh. Pan lang? Ha? Pan lang? Pan. Kulay saging? Wala mo siya nagpapalit. Unya na lang daw yung nagdayong lakaw nila. Unya na lang daw. So, pinaka the best. Balut. So, mingon po sila ni ba? Suko, ito to. Na pa siya pinakurap. Where? Ayun na. Nagpapalit po siya iPhone 11 Pro Max. Pro Max ba na eh? No, it's 11 na, no? iPhone 11. So, paabot na lang saya. Where's the suka? Wala, na pa siya suga lagi. Pila dito yung maghatag sa'yo. Hindi mo kapkat. Paabot na lang, me. Sasimi sa kiwa ba? Sashimi na. Oh. Ay, risiko ni. Jarasa. Jarasa. Napoy banda sa iyang tiyan ba? Oh. Tiyan dire sa tulak. Kuan ako. Ang cellphone ako. Cellphone mo. Gabrihan ako ni kay kita na akong SIM ba? Gawa ko kita sa SIM. Apil na guys sila. Oh, apil na SIM ani. Apil na. So may phone SIM. T-Mobile. Dili Verizon no? Verizon. No, AT&T. Ay, AT&T. Pariyata ko. Gabrihan ako bagay. Asa ka ang card ani? Naman na sa sulod good mo. Sa cellphone sulod na. Basta kuan siya kanang with connecting na. Nga sa sulod. Ay, so nila. Sulod na nga. Ito gani ano dito. Babayi kay kag cellphone. Yeah, bilang color. Lavender. Banda. Okay, ano yung Kaya kaya ang puti ang ito manggodog ang kuan dili available kung gig nga magikuan. Ano man yung pinakataas nga gig? Kaya 512 gig. Priyata gig.
Palitin lang nag-case, daddy. Ako, pinagtanong ko. Pangitaan sa gising ano. Abri, ikon. Di ba gibutangan mo nagkuan? Kana wala na napindutanan sa diristo nga. Wala na yan. Atong kuan na siya. Tuluin na. Ipig na ni. Diri, ikon. Yan, ginit na. Ginit na ba? Kaya og pareha ng gabi na ako nga lisod pa ko paabot pa kog mahumo. Dili. Istingan ako ning kuan ani og tawag nila. Dayok ba? Unsa may asin ra man no og luya ahos? Asin, luya, ahos. Naghanon ba nag asin? Laggan kay mabaho na. No, mabaho no. Baho na. Lumayo na. Sa kilong asin. Wala yung matamaon na ko pinapal na mo. Ganun yung ahos. Yung mga simana man siguro na no. Sige. Buwan. Buwan na. Mo ba? Oo, para buwan mo siya. So takluban ra gid na siya. Taguban sa buwan. Nya dili lang na abri-abrihan kanuna. Mulutaw man to iyang ko ano? Yung murag sabaw niya. Ano iti kailang siguro. Yuan ako ginabutangan ko nang dito gilbis ako na ba. Lamig ba ako? Wala di. Uy, kailangan ka na isda. Ako ka nang dayok sa laod. Yung unahan yun. Nagay, butangan pagbihod niya. Mabihod. Yuan lagi na po. Nas jinsan. Sulay na po buwan. Dawag na lang ikaw. Sige daw ko ang di ba pangwaan naman yung nagtinaidaan dito? Siguro matandad na, magamay na naman. Sashimi. Bapahay. Sobahan. Isian na lang niyo. Fish. Is this tuna or Three na, one na. Kaya isa naman. no? Tuna kayo, di ba?